pamamatian. Di ba? Kanunay ganang balik-balikon aron matuhog, aron masulod sa hunahuna o kasing-kasing. Muna ang pulong sa Ginoo nga kanunay natong pakano ng atong espiritu diya sa pulong sa Ginoo. Kaya nagyayon ang pulong sa Ginoo sa Buhat 10 verse 17. Busa ang pagtuon nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Muna no ang pulong sa buhi nga Dios, no? Roma 10 verse 17. Busa ang pagtuon nagagikan sa pagpamati sa mensahe. Di ba? Pila na mi kabulan diri igsoon nga naga-share sa pulong sa Ginoo. Salamat sa buhi nga Dios, no? Nga ang Ginoo mangginamuhat sa tanan nga namati sa pulong sa Ginoo. Katong namati og nagtuman sa pulong sa Ginoo, siya ra ang makabenepisyo niya to igsoon. Kaysa diyang imong tumanon ang pulong sa Ginoo nga imong napamatian, diha mo tubo ang imong pagtuo igsoon sa pagpamati sa iyang pulong. Apan kung dili nimo tumanon, no? Magpalingog-lingog lang ka, unya sa una-una magpagulbol ka sa mga tao nga nag-share sa pulong sa Ginoo, no? Bisan og wala makita sa tao ang imong gibuhat, apan sa Dios klaro kay igsuon. Wala igsuon, no? Nga ang mensahe sa Dios nga imong gipaminaw, kung imo siyang gituman, ikaw rapot ang makabenepisyo niini igsoon. Diha pud magtubo ang imong pagtuo kung sa dihang imong giaplikar ang pulong sa Ginoo. Ilabi na sa mga pagbadlong, no? Sa mga pagbadlong nga kanunay ginasulti dining dapita nga ang sakit nagigan gina sa sala. Gitudluan na ta igsoon unsaon nga mawala madali mawagtang ang atong mga balatian. Ang usara nga solusyon maghinulsol sa buhi nga Dios og mangayog pasaylo. Kana ra gyud siya igsuon. Galing lang kay kitang tanan na butaan manggod ang tawo sa atong yawa ba nga mo si Satanas. Murang dili siya makasabot sa pulong sa Ginoo. No? Murang ang tao dili mabuhat sa pulong sa Ginoo kay wala man siya makasabot. Kaya kung nakasabot ka ang siya, iyan ang gituman ang pulong sa Ginoo. Kaya nagaingon man diri sa pulong sa Ginoo sa ikaduhang Korinto 4 verse 3. Kaya kung wala hisabte ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot niini, kadturang wala mga luwas. Klaro kaya pulong sa Ginoo nga kung dili kay ka makasabot sa pulong sa Ginoo, wala pa day ka maluwas igsuon. Muna nga pulong sa Ginoo ginabalik-balik nganhin diring dapita aron ang tanan nga wala pa nakabaton sa kaluwasan kung sa diyang mudawat siya ni Ginoong Jesucristo. Kay mo man na siya ang requirements kung ikaw makabaton og kaluwasan diya sa tong buhi nga Dios, mora ang pagdawat kang Ginoong Jesucristo, mora gyud na siya igsuon. Nga kung ang taong gitaptapan sa Satanas ang iyang salabutan, dili gyud na siya makasabot. Bisan unsaon pa na niya paghantay nimo ang pulong sa Ginoo, di gyud na siya makasabot. Ilabi na kung wala si Jesus gipapuyo sa iyang kinabuhi, wala niya dawata si Ginoong Jesucristo, dili gyud na siya makasabot bisan pag magpasa na siya sa pulong sa Ginoo. Muna ang pulong sa Ginoo kung ato siya basahon sa ikaduhang Korinto 3:14. Dili makasabot kay hangtod nining adlaw ang ilang mga salabutan gitaptapan gihapon sa maong taptap samtang magbasa sila sa mga basahon sa daang kasabutan. Oh?
Bisan nung nagbasa sila sa basahon sa Old Testament, no? Gitap-tapan ang ilang salabutan. Magpadayon ta, makuha lamang ang maong tap-tap kung ang tao mahiusa kang Kristo. Klaro ka ang pulong sa Ginoo igsoon na kung ikaw gusto ka makasabot sa pulong sa Ginoo, dawata si Ginoong Hesukristo. Karon, kay naamay magpadawat karon. Karon ang adlaw sa kaluwasan igsoon. Kung gusto ka makasabot sa pulong sa Ginoo, kung gusto ka maluwas, dawata si Ginoong Hesukristo. Kay mao nay makatangtang sa tap-tap nga gisabod ni Satanas nga nasa salabutan nga ang tao dili makasabot sa pulong sa Ginoo bisan unsa iyang pagpamati sa pulong sa Ginoo kung di niya dawaton si Ginoong Hesukristo. Kawang lang gyapon ang iyang pagpamati. Kay kawaton man to ni Satanas. Mura paguli nimo sa balay, malimtan gihapon nimo ang imong nadungog. Kay nga naman wala man nimo gipapuyo si Ginoong Hesukristo sa imong kasing-kasing igsoon. Munang kawang lang ang imong pagpamati kung dili nimo dawaton si Ginoong Hesukristo. Kay siya ra ang makatangtang niya ng tap-tap niya ni Satanas. Muna'y klaro igsoon ang pulong na nagingon. Muna'y igsoon ang atong tumanon. Ang pulong sa Ginoo kung higugma ka sa Ginoo, imong tumanon ang iyang pulong igsoon. Murag yun na siya. Ang pagtumang nalan mo'y kulang. Nagtuot ang Diyos, pero ang pagtuman murag yo'y kulang. Kaya nga nang dili makatuman ang tao, tungod kay magduha-duha, ang tao dili po musabot. Kanunay lang nagbagot-bot, kini mga tawhana sa baan kaayo. Sige lang balik-balik garing dapita, sige lang share sa pulong sa Ginoo. Nay mga tao ni Arigson, no? Muna kung nagunana magaling ka igsoon, nagbagulbul ka sa pulong sa Ginoo. Dili kami ang imong gibagulbulan, kung dili ang Dios. Muna igsoon, no? Ang Dios mo imong gibagulbulan. Kung gibanhaan ka, gisumhan ka sa pulong sa Ginoo, dili kami ang imong gibagulbulan, kundi ang Dios. Muna ang klaro igsoon. Muna ningon sa Jesus, ayaw ka mo pagbagulbol. Mabasa na sa 1:6:43. Igsoon. Muna ang pulong sa buhig nga Dios. Nagingon po diya siya sa Deuteronomy 18:19. Kinsa katong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kanila, silutan ko gayod. No? Klaro kay ang pulong sa Ginoo na kung dili kay ka mamati, igsoon sa mga tao nga nagsangyaw sa mensahe, silutan gay sa Dios ang tao. Munang naay kastigo